Davao City Mayor Rodrigo Duterte may anunsyo na nga may padayag sa ilang kadismaya. Senero Viraflor sa report. Nadismaya ang publiko sa desisyon ni Davao City Mayor Rodrigo Duterte nga dili na siya mudagan pagka-presidente sa piniliay sunod tuig. Dunay usa ka supporter sa mayor nga mihilak sa Davao human sa gihimong anunsyo ni Duterte. Mibaha sab ang mga reaksyon sa social media mahitungod sa desisyon ni Duterte nga moretiro na sa politika. Sa Facebook page sa Sunstar Davao mi-post ang mga netizens sa ilang kasagmuyo sa anunsyo ni Duterte. Matod ni Facebook user Crizila Tabuhara nga dili na lang kuno siya magpa-reactivate sa iyang voters registration. Mi comment sab si Facebook user Baredo Nemfa nga kung pwede ba kuno siya muhilak. Sa pakighinabi sa Sunstar Pilipinas, mi pahayag sab ang mga tao sa ilang kadismaya bahin sa desisyon ni Duterte. Sayang gud kay nagkaroon ang mga politicians sa ginagkuan nga kinsay mudagan. Pero Duterte is deserving man siya nga one of the leaders sa atong country kay dili man siya siya mabuhat if ever makadaog siya. Si Duterte nangayog pasaylo sa iyang mga supporters sa iyang pag-anunsyo dito sa Davao City Lunes sa gabi. In 2016, I will retire from public life for good. Yan ang usapan namin sa pamilya namin. So I'm sorry to all of you who I said believed in me all along, who spent money and toiled tirelessly to maybe advertise, pero hindi pa buo, hindi Sara. Now I will ask her to run for the mayorship.